Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on the Air og ako lang gihapon kini mga higala ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pitch sa 15 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2024 o padayon kita manghigala sa ato ang mga buhat tono ni ining adlaw. Bino kaganina diri sa Ayungod, kaluoy Ginoo manghigala napahigayon gid gihapon namo ang kalihukan sa mga batan-o no, youth gatherings karong adlaw, no? Kay ang akong tuyo namo nga ma-expose gyud usab ang mga bata sa kalihukan sa simbahan, no? Aron nga doon na po in town sila connection sa simbahan, no? Because kabalo ka ang simbahan o mother church kanya wala kay connection sa imong mama, mura og dunay gamay problema. So muna nga in as much as possible, no, we are trying our best nga ang atong mga kabatanunan maka-connect gyud sa simbahan, and they will really feel nga ang simbahan naa gyud kanunay sa ilahang kiliran, no? So muna, no, so, salamat po kay Gala, no? Ganina na napahigayon gyud usab gihapon, half day, no? Every Saturday na 3 Saturdays kini mahigala dan ikaupat adto na dayon sa Santa Cruzan. Nahala, no? Salamat kita sa Ginoo, nagmalampuson gyud gihapon. No, ato di ay nga timbayaon og mayong mundo ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager diri sa Sibulan, si Father Rama Ata, ug nga manusab ang atong station manager dito usab sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta na ang ato ang mga viewers, no? Ang ato ang mga followers sa atong Facebook, no? Kumusta naman mo, no? Na ang pabaghihapon mo'y face o book na lang, o naama mo'y book o face na lang. Sorry. Sama naa pa ba mo'y book o face na lang may nasobra, o naama mo'y face o book na lang mo nasobra, na pa mo'y book o face na lang. Joke mga higala, no? Kumusta na, no? Naginaon kita nga anaagid kabong tanan sa Kapis Christ panglawas. O sabay ato karong topic pa doon. Ang atong topic karon ng puding common kay kini, veneration of saints, no? Veneration of saints. Okay. Unya, atong i-define ang veneration of saints according to our Catholic tradition, an act of honoring the saint as a person who has been identified as having a high degree of sanctity or holiness, no? Ang pagpasidungog sa mga santos or ang veneration sa mga santos mao ang matud pa buhat sa pagpasidungog sa usa ka santo kansa nahimong popular tungod sa iyahang pagkabalaan ug sa iyang mga maayong binuhatan, no? Sanctity ug sa iyahang maayong binuhatan, no? Nagipasidunggan na nato, no? Nanya unsa man ang pangutana, no? Pangutana manghigala. Unsa man ang buti pasabot sa veneration of saints? Why do we honor the saints, you know? Why do we honor the saints? What does honoring the saint means? What does honoring the saint means? The saints means. Honoring the saints means that we are to follow their good example so that like them we can also live a saintly life. Ang pagpasidungog dahil sa mga santos, usa di ay kapaagi, no? Usa sa mga paagi sa pagpasidungog sa usa ka santo mao ang pagsunod sa iyang mga mayong panigingnan samtang buhi pa siya ug magpuyo aron magpuyo kita nga magpuyo kita sa usa ka balaang kinabuhi. Namo na, no? Sa ito pa ang pag-veneration of saints dili lamang dai kutob sa pagnovena o pagsaulog sa fiesta o daghan pang uban, kung dili number 1 gyud is pagsunod sa iyang mga mayong panigingnan. No, muna siya usa sa mga importante kaayo nga buluhaton sa pagpasidungog sa mga santos nga sundo nato ang iyang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kining kuan pod, kining pagpasidungog sa mga santos, usa-usab kini kapapaagi sa pagpangayo pod sa iyahang pangama, no? Nasa ato pa ang atong pagpasidungog sa mga santos o sa pod sa paagi nga pagbuhat ni ana mao ang pagmatud pa
pagpangayo sa iyahang mga pagampo. Ano, sa duha dayon kaparte no, ang pagpasidungog sa mga santo, honoring the saints means following his good examples so that like them, we can also live a saintly life. Number 2, honoring the saints also means asking for their intercession because we believe that their souls is already in heaven. Ano? Unya, kung natong basahon sa Biblia, ingon ni ani mga higala, no? Sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 5, versikulo 8. When he had taken the scroll, the 4 living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, along with their lamps. The elders were holding vessels of God, of gold, ano? And the elders were holding vessels of gold filled with aromatic spices, where the prayers of God's holy people. No, whom? Yeah, no. When he had taken the scroll, the 4 living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, and with their lamps, the elder were holding vessels of gold filled with aromatic spices, which are the prayers of God's holy people. No, sa pa ang mga santos di ay no tuan nakitaan gyud dito na sa langit, no, God's holy people ug nagdala sa ilahang mga pagampo, no, ug naghimo sa ilang mga pagampo. So paasa man ang ilang giampo ang mga buhi kay po sa malangit naman sila, ang mga buhi nga wala pa malangit. What are the ways in order to venerate the saints? Daghan kaayong mga pamaagi. What are the kanang common practices of venerating the saints? Number 1 is fiesta celebration. No, nakalakip na ni ana ang novena, mga religious procession, daghan pang uban, no? Apil na sa pag-venerate of saints. No, unya mga unhealthy practice, no? Doon na pud ay mga unhealthy practice usahay na nagpasidungog kita sa mga santos, pero usahay murag dili kaayo maayong pamalandungan. Kada bitaw moingon bitaw ang usa ka tawo nga gisugo siya sa santos nga manambal siya. Murag something like quackery, no? Quackery doon ay makakita og imahe nya magkuana dayon sila kay ang ilang abyan kuno sa ilang pagpanambal, ang mitabang gyud sa ilang pagpanambal mao si muning santosa, which is sometimes kanang bitaw mo lead into kanang gitawag natong occultism. Kanang makulto na hinuon ba, imbis nga para sa Ginoo, para na maghimo-himo na lang po sila ilang mga pagtulunan nga wala na gani pagtugod sa simbahan o gani usahay musangpot pagani sa kanang gitawag natong dili maayong resulta, no? Dunay uban nga dili na mangkuana nang gipanalipdan na sila sa mga santos muna nga dili na sila madutlan ganana San Vicente, dili na kuno sila madutlan kaya nagdebosyon sila kang San Vicente, no, dili na sila tikbason sila, dili na sila masamad, something like that. Dili na sa mao muna na gitawag natong unhealthy practices with regards to the veneration of saints, no? Let us be reminded nga always and ever ang simbahan doon na gitawag natong communitarian spirit. Wala gi personal, there is no personal kanang gitawag natong dimension sa usa ka simbahan. Ang simbahan gyud kanang community in spirit ingon niya. No? Bino, ari kita mahigala no, nalahos manoon ta sa sa atong katikisan. Wala lang usa kita karon ha sa BCP News kay medyo ulo apige ko rong gamay daghang kitag mga gipanghimo sukan pa ganinang buntag. No, unya kabahin sa atong santo, ang atong santo karon wala lain kun dili mismo ang atong mahal nga Birhen Maria, no? Blessed Virgin Mary kay kay karong arong adlaw gipasidungkan siya niining Sabado. So bana ang atong saint of the day karon mismo ang atong mahal nga Birhen Maria. Okay? Bino dinhi na lang una kita kutob ha. Medyo mubu kaya ato karon nga programa nya dali ra pod kay tungod busy kay ko Sabado manggon Sabado ha. So daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.